Ikaw ray isa nagpuyo diri tay mao gyud nimong balay. Nagkakaroon ko higda niya. Diri na ka magigdaan? Oo. Tay. Mayngod to. Pwede mo utahan na tay. Unsa ning lugar diri tay? Unsa ning lugar diri? Unsa ning nga lugar diri? Ang inay. Bagunay. Imuha ning balay tay? Kaya niya. Haman nimong balay dapit. May guba naman. Aw kay balay diri ra ka nagpuyo. Ikaw ray isa nagpuyo diri tay mao gyud nimong balay. Nagkakaroon ko higda niya. Diri na ka magigdaan? Oo. Kinsa ning lote tay? Kinsa ning lote pod? Mga muta. Ha? Mga muta. Mga muta kay bali nagpayag-payag ra ka diri. Grabe ka luoy pud sa imong sitwasyon diri tay oy. Dabi lamok diri atay. Dabi lamok. Dabi og lamok. Namok. Oo. Naikatul. Magkatul ra ka. Oo na. Ginoo. Unsa man natay kanang mga gabi imong ana? Ako na paligya, wag halin. Aw imong baligya wa mahalin? Oo. Nya karon nakay bugas. Nakay bugas. Kaya kay bugas, bugas. Ha? Ang bugas. Ang gagawin ko na ay gamay. Akong bugas gamay nga. Mais man eh. Ay. Amo ra na imong bugas tay. So wala kay pamilya diri sa Dool tay. Wala. Wala kay pamilya diri sa Dool. Oo. Ikaw ray nag Mga apelido kayam ko, pero wain mga panlin ako dire. Aw. Asa man nagikan ang imong apelyido tay? Cebu. Sa Cebu. Ganun naabot man ka diri sa kuan tay. Di, kaya kuan man, daan naman ko naminyo sa Gobierno ni Rosso Davao. Oo, sa Davao ka namin nyo. Oo. Kunya ganun niabot man ka diri sa Bunga. Di, kaya kuan man, kanang siya nga, nirabaho man ko sa Rumo. Aw nanalbaho ka sa una sa promo. Ang imong asawa karon ha naman. Patay na. Patay na. Sa katong nag-live-in pa mo sa imong asawa, haman mo nagpuyo. Ang kanang, Katong nag-live-in pa mo sa imong asawa, haman ka nagpuyo. Dapit. buhay pa katara. Oo. Di, nagbuwag man kami. Nagbuwag mo sa imong asawa. Nagbuwag kami, 1973 pa, nagkabog kami nga. Kay bali tayo imong panginabuhi tayo kanara maglibod-libod na ng mga gabi. Di, oy, ihas ko lang ang gabi. Ha? Ihas ng gabi ba, kanang, kuan ba? O mo na imong pangwaon. Magpunga, Nya imong ibaligya maura na. Oo. Ginoo. Nakapaniud to na ka. Pa, Wa pa ka kapaniud to. Diyos. Ika 92 anyos na katay no? di, nabintay Ay 91 anyos na katay no? Grabe. Taong Mayo, mabutay na. Oo. Kani tay dire ra pud ka magdungag dayo. Dire ra pud ka magdungagan. Ayun na, ayun pwede magtindaan. Matadabi jud lamok diri atay ba? Bilib ko sa imong atay ba, taliwala sa imong sitwasyon karon. Mukatawa pa mangyapon ka. Ang nabutas na malungang na kuwan. Ginoo ko kaluoy pas balay ang tatay eh. Kanay mo niya ako saklan. Oo. Sa kalungag. Amo na imong taksanan di sa kalungag. Oo. Ang akong kuwan, niya mais man niya ang akong konsumo. Mais ang imong konsumo tay. Mais ra imong konsumo. Sige, nagpalit ako niya. Sige na. Nagpalit ka sa silingan. Sige tay, kaning nakoy ihatag sa imo tay. Nakoy ipaabot nimo tay. Tumay akong, kanya ako eh. Ikadait kabaho sa inyo. Wala na tay, ako tay nangitar og tao nga angay na to tagaan og grasya tay ha. O na tay oh. Oh. Imo na tay. Imo na tay. Imo na. Para makadungag kag maayo ha, para makadungag kag sakto. Ha? Yan ang balay duya, dap. Yan ang balay. Ini. Kabaho sa inyo. Paglalangan na nga. Kabaho sa inyo. O tay, pangpalit nimo ko ano, Sudan. Salamat, Jakon. Ha? Magoy. Kaya kung ba't na 35 na. 35 ra imong kwarta. Para pamili nila ko sa pagulay sa Santiago. Nagko sa mga Santiago. Manabo sa kanong Malunis. Manabo ka dito ha. Oo. Managay, maglanay lagi ko kanong mga balakot. Kung silingan ko ito, maghingay kay ko. Kasilingan nimo mga sweeto ni dito atay, magtur ka sa tabo.
Ginoo niya mao na ang kanay mao na imong baligya. Kanang kuan niya wala nalin. Hindi na lang baligya. Imo na lang nang ilabay. Kung na na. Wa day na malita na tay. Mahurot. Wa maurot pero nalinan mga kana. Nalinan ko. Maayo no. Kaluyan ka pos Ginoo tay no. Kaluyan ka pos Ginoo. Kuan man kayo. Maghinal na ito. Kanya karon tay maulanan pug ka dire matuan ka. Ha? Matuan ka dire ah. Maghinal ko istambay lagi niya. Tay mauro to tay tay. Di na ko magdugay ha. Ha? Mauro to, di na ko magdugay. Sige, salamat. Sige, sige. Salamat sa Ginoo tay ha. Pagkabaw sa imong panalangin na. Sal- Salamat tayo sa undawan mo. Panalangin. Sige ro tay, mauro to tay, sige tay. Ito sa ko tay ha. Sige tay, salamat. Uy, malaki.